Sa inyo diha mga ma'am sir, no? Ako dahil ni ma'am sir, si boy classmate. Karon ma'am sir, basin natingala mo nga wala ni kan mga hapit na mga 1 year wala ko ka vlog ma'am sir. Tungod kay naalay mang gagmay nga kakulian nga akong gipanguna, especially sa akong pamilya. So karon ma'am sir, medyo nakaluag-luag na tagamay sa atong panginabuhi. Mo share po ta og ginagmay nga mga blessing sa mga tao nga ngayon tagaan ma'am sir, no? At mao ni ma'am sir nga among ipanghatag sa mga tao nga deserve gid katagaan, labi na sa among mga labyan nga mga luoy kayo nga mga tao nga maski nilang gagmay ma'am sir, no? Dako na kay tabang sa ila, malipay na gikay sila ma'am sir kay sa ilang sitwasyon dili gid dali mo nang maski nilang ni sa gagmay ma'am sir nga among mahatag unta na nga among malabyan matagaan kanang deserving gid nga mga tao ma'am sir, no? Punta na ang gabayan mo ninyo sa among paglakaw-lakaw sa among katim sa boy classmate sa atong pauban. Punta na nga labi na sa Ginoo magampo mi nga ang malabyan namo matagaan kanang deserving gid nga tao ma'am sir. Punta na nga dili ipadayon ninyo ang among pagsuporta labi na sa inyong pag-share sa among video, pag-like o pag-comment. Punta na ipadayon ninyo ma'am sir kay dako na kagtabang na pag-abot sa panahon, daghan batag matabangan. Mao ni karon ma'am sir among ipanghatag sa mga tao nga deserving gyud, labi nang malabyan namo nga luoy kayo, nga ngayon kay silang tagaan ma'am sir. Nya oras to ma'am sir, abangan ninyo ang among mga video nga among matagaan ani. Unta na ma'am sir nga ubanan mi sa Ginoo sa inyo, yan po niya among mga paglakaw ma'am sir, among matagaan ani. God bless sa inyo ma'am sir.